Nag-trending ang sapa sa usa ka barangay sa lungsod sa Borbon human ni puti ang kolor niini nga nakapabalaka usab sa mga mulupyo sa dapit. Giadto sa GMA Regional TV ang dapit diin nagpakisisi usab ang taga DNR. Ani ang report. Mao kini ang mahulagway nga kuha sa netizen diin nahimong puti ang kulor sa sapa sa barangay Don Gregorio Antigua sa Borbon. Gika-alarma kini ni Mayor Noel Dutillos busa ni mando dayon siya og imbestigasyon ug nasuta nga binuhatan dai sa tao ang pagputi sa tubig sa sapa. Investigar dayon ko sa naitabo. Nagpasalamat ko sa nag-post dayon sa taga Don Gregorio Antigua at sa ako mga tao vigilant kayo. So dakong problema panalitan na kay may usab ang color si Bako ang mga livelihood sa itong mga farmers mapiktahan. Giadto sa GMA Regional TV ang barangay ug among naabtan si Elmer Digamo ang gitumbok nga nakaingon sa river whitening. Matod niya gilabhan niya sa sapa ang plastik nga hinatag kaniya ug wa siya magdahom nga aduna ba di ay kini epekto. Ang plastik ug ang sulod nini anaa sa barangay gitipigan diin susama og glue ang chemical. Wala man. Wala. May bawo naman sa sityo. Sa Toniyo. Gamay ran, na mililiter sa plastic. Oo. Sa Toniyo, kanagang do. Sa Toniyo, Niputi siya. kanang nagang. Nahibulong sa ko sir niya. Obserbaran lang po na ako. Buwabay na nga ako ang kuan. Isda baron. Village. Pag kuan ako mula ko, okay raman, mamay kuan. Di, pasagdasan ako kadiyot. Kini ang sapa sa Don Gregorio Antigua dinhi sa lungsod sa Borbon nga nag-viral sa social media human nausab sa pagkaputi ang kulor niini apan nasuta sa inisyal nga pakisusi sa mga hingtungdang ahensya sa atong kagamhanan nga chemical base ang hinungdan sa pag-usab sa kulor niini. Nahibalik na sa naandan ang sapa ug wa na usab ang puti nga kulor niini. Apan miimbestigar ang DENR aron masayod sa epekto sa chemicals nga nasagol sa sapa. Nagkuha sila og water sample nga ipaubos sa eksaminasyon. Mandate sa mga officer to address the concern of the chemical nga paglabay. Sa inisyal nga pakisusi sa Municipal Agriculturist, way natala nga nadaot nga kahayupan mugna sa chemicals ang nasagol sa sapa. Apan giawhag nila ang mga mulupyo nga dili una mogamit sa sapa hangtod masiguro nga dili peligro ang chemical nga nakapausab sa kulor niini. Wala may mga damage karon. Then ang katong presidensya nato sa mga sa Aplan Barangay, diadto sa siya kaganiya kung sing pangutana kung doon na ba yung mga kadaot, wala sa mga kadaot. Samtang gidugang sa mayor nga posibleng ikiha ang nakaingon sa pagputi sa sapa kung masuta nga naa kini daotang epekto sa mga tao sa ilang lungsod. Kanunay kita magpakabana so that karong panahon na dako nga kaso ko na maguba sa kalikupan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.